kailangan. Tumawag sa kanya, siya ang kasagutan, magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Pababayaan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan ug nagtagbo naguban sa tanan sa ato ang pagkinabuhi nining adlaw. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa matag usa. Salamat o Dios sa walay hunong nimo pag-atiman o pag-amuma kanamo. Imo kami gitaga kadaugan, imo kami gitagaan o Dios og kalampusan. O kanunay nimong gitagbo o Dios ang among mga gikinahanglan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman o pag-amuma kanamo. Amo kang daygon o pasalamatan sa among panag-uban inimong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Amahan, panalanginin usab kami sa imong mga pulong. Panalanginin usab kami sa imong mga mensahe. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran pasidunggan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi. Ang magpabili ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo
sa pulong mo. Nalingon ko sa pulong mo. Nabago ko ang pulong mo, kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ng Dios, magpanalangin ka natong tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na sa atong kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa ug sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagpaminawan sa ato ang mga FM station nga nag-hook up sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga niini mga tagna nakasuod na sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa Facebook Live. Mayong pakiguban ug mayong gabi ni Emilyn Bacote. Praise God, maayo kayo ang Ginoo kanatong tanan. Si Anali Karina Limpahan Saikon, good evening pastor, ang tanang viewers and listeners. God bless us all, ang Ginoo maghatag kanimo pastor og kusog kapiskay uban sa imong tibuok pamilya watching from Tanhay. Mayong gabi ni Alex Castillo, mayong gabi pastor, request kog song Makalangit Pangako. Salamat pastor and God bless. Iato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unusod. Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na ni Juina Ocolam Ponce. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko. Og si Juina matot pa mayong gabi, si Evangeline Boko Galay. Amen. Mayong gabi pastor og sa tanan nga viewers. Mayong gabi ni Sister Waning Dignos. Mayong gabi pastor Gideon, mayong gabi. Og Login Gonzaga, mayong gabi sa tanan kaigsuonan ingon man kanimo pastor gikan sa Negros Oriental. God bless sa tanan. Akong tagaan o pagtagad mga kaigsunan ang awit Makalangit Pangako diri lang sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko.
kog kanta pastor, gaksa ko Ginoo. Awit makalangit nga gipaabot diri antuson lang. Diri lang sa to nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Michael Romano. Good evening ba? Good evening sa tanan. Unta pastor. Makahukom ba ang tao? Pangutana pastor, makahukom ba ang tao? Depende. Depende na siya kung doon na kay kabahin o doon na kay responsibilidad sa kinabuhi sa tao, makahukom ka. For example, leader ka, pwede ka nga makahukom. Pero sa mga tao nga naa sa gawas, dili ka pwede makahukom. Doon ako'y basahon ha, sumala sa ako ang gisulti, doon ako'y basahon sa Biblia. Antuson lang ikalipay, kining tanan, kay buktian sa Diyos atong manlalabay. Diha sa sulat ni Apostol Pablo, Sundon siya, ipadayon ang pagtuon, kay ang Diyos mo balik na. diha sa iyahang mensahe ako ni nga tagaan og pagtagan. Ang atong pagkinabuhi, diha sa pagantos, kita maputli. Sa Diyos atong sa pagampo, kay siya maminaw kanato. Anduson lang ikalipay, kining tanan, kay buktian. Kung doon na kay Biblia, pwede rin yun ninyo mong basahon. Diha sa unang Korinto Kapitulo 5, versikulo 12, nag-ingon, Hinoon, dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Dios maoy maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyo hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingong sa kasulatan, papawaa sa inyong pundok ang taong dautan. Bahin sa paghukom sa imong isig katao, wala kay kanabitang wala kay kaakuhan, wala tay katungod sa paghukom. Lakin sa manta nga mahukom sa atong isig katao. Usag yun, mga kaigsuonan, kanabitang ang pulong paghukom ang good mga kaigsuonan, daghan na siya nga sitwasyon, daghan na siyang mga angayan, tan-aon kung unsay kahimtang, unsay relasyon. Pero sa ato ang kaugalingon ngadto sa tanang mga tao nga wala ta kaila, dili ta pwede makahukom. Labi na gyud sa dili nato sakop, maunay usas mga gipakita sa Biblia. Ayaw kamo paghukom aron kamo dili hukman sa Dios. Awit makalangit, ikaw ang gisaligan. Minsan ang buhay ay di makayanan, puno ng hirap at kalungkutan. Mayong gabi ni Rinelle Dulinggoy. Mayong gabi. Higing kabiguan, walang malapitan. Good evening Pastor Gideon og sa Tambiowar. Si New Edgar sumampong padayon lang gyud ta bisan na ay problema. Si Rinald Kabasag sa Banal, Pastor, pa-request song, Pastor, Pusong Dalisay. Yang nanghihina, problema'y di ko na kayang lutasin, hindi ko alam ang gagawin. Oras sa itong programa, La City, 20 na sa kagabion. Padayon natong patalinghugan ng mga awit magkalangit nga gipabot diri sa atong mga kaigsuonan diri sa atong programa. Si
si Kiel or Kyle, no? Ay, good evening everyone. Good evening, Pastor. Maayong gabi, sis. Og maayong gabi. Kumusta man ka diha sa Hong Kong? Padayon ang Dios mag-uban o mag-atiman kanimo. Padayon ang Dios nga nagtagbo sa tanan nga unsa may imong gikinahanglan. Labi na gyud sa imong pamilya og dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanimo. Si Nora Pinuti, maayong gabi, Pastor, og sa tanan nga naminaw sa pulong nga sa Ginoo. Si Bernardino Hinilaso, maayong gabi diha, Pastor. Pwede request song, Kopti Ako. Salamat kaayo. Ang iyong salita Mayong gabi ni G.F. River. Good evening, Pastor. Watching from V. Laguna Medical Center. Request song, Pastor. The Philippine is for Christ. Mayong gabi ni Alex Ganso Umak. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa pagpaminaw ni Jocelyn nga naa sa gawas. Salamat, Pastor. Request kog awit makalangit, awit sa gugma. iyong gabayan Mayong gabi, may pagpaminaw ni Jima Peresoris. Mayong gabi, Pastor, og sa tanang viewers. Og pa-shout out sa Barangay Manatal, Cebu nga EFC Church Peresoris Family, Caracas Family, Impasis Family, Iligunas Family. God bless us all. Si Bibi Manlapas, maayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya og sa tanang mga viewers. Si Alan Opingo, maayong gabi, Pastor, watching from Negros Valle Hermoso. God bless, Pastor, uban sa imong pamilya. Salamat kaayo. Maayong gabi ni Dimple Escartin nga nanuka diha sa Norway. Og salamat kaayo sa imong pag-share ngadto ni Pastor Adila Patbir Samera og ni Maricel Hendricksen, Giselle Langset. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Salamat kaayo sa Dios nga nagpanalangin sa tanan nag-share o sa mga buluhaton nga dili bugat. Ang pag-share mga kaigsunan dili gyud na lisod. Imo ra gyud nang pislit-pisliton diha ang imong cellphone. Dahil i-share na dito sa imong mga kailagigala kana kit-an na sa Ginoo og ang Dios magapanalangin kanimo. Si Marlene Garganera, maayong gabi, Pastor, uban sa imong family. Si Primitiva de Boda, good evening, Pastor Gideon, og sa tanang nagsunod ning imong programa. Pulong mo kinabuhi ko. God bless, watching from the Pulog City. Awit makalangit atong tagaan og pagdaga diri lang sa atong nga programang Pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit, gaksa ko Ginoo. Mayong gabi ni Jennifer Cabasa Cabrera. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan nga nagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pastor, request kog kanta Dalangpanan. Salamat, Pastor. You're welcome, Sister Jennifer. Og si Nora Pinuti Iman. Og si Pridi Aquino. Mayong gabi, Pastor, na ako'y damgo murag lugot siya, Pastor, pero naapa siya sa lubog ang tubig. Ako daw gibutangan og salog pero kawayan lang. Para ang mga tao dili na moagi ditong dapita og sa pagpadayon nako paglakaw, Pastor, naabot og nakasaka daw ko sa tulay nga concrete na lig-on nga tulay, pero sa akong paglakaw akong nadungog ang kusog nga busagak sa gripo nga nag-awas og sa akong pag-adto tulo ka gripo nga kusog kaayo nga nag-agas og naay duha ka gripo sa kilid unsay pasabot ana. Ang maghisgot gani ta gripo mga kigsonan labinas daw go pananaw ang hisgotan diha source of income o kaha trabaho mapanegosyo lamang sa material na siya nga bahin, sa espiritu nga bahin naghisgot na siya sa tulo ka simbahan or tulo ka organisasyon nga gigamit sa Dios aron pag-atiman sa atong espiritu nga bahin. Og ang paghisgot sa gitawag tulay mga kaigsunan, naghisgot na siya sa pundasyon sa doktrina nga gikinahanglan nga mahiuyon masubay gyud sa Biblia. Kay importante magyud mga kaigsunan nga ang kanabitawng subayan nato nga mga mensahe
kana gyung paingon gyud sa kinabuhing walay katapusan. Kinahanglan makalabang gyud ta ngadtos kinabuhing dayon. O kinahanglan gyud kung unsa may mga doktrina nga ato karong gibarugan, kinahanglan sibo ug subay gyud sa balaang kasulatan. Ang Dios magpanalangin kanimo, Brother Fred. Sinerio G. Enriquez, good evening Pastor. Na ako pangutana Pastor, sala ba di ay ang pagtato? Tungod kay ang atong lawas templo man sa Dios, ato ning ampingan. Og kung atong tan-awon sa Libitiko, gidid-an gyud sa Dios ang mga katawhan sa pagbuling-buling sa ilang lawas, labi na gyud sa pagpatato. So dili gyud maayo ang pagpatato. Lamang kung nagpatato ka sa wala pa kas Ginoo, unya nakadawat ka sa Ginoo, unya na kay mga tato, dili na siya tan-awon sa Ginoo o basihanan sa Ginoo nga di gyapon ka malangit. Kay ang imuhang mga kapakyasan, mga kasalanan sa dihang midawat kas Ginoo, gipasaylo naman na sa Ginoo tanan. Lamang dili na nimo ayaw natuguti nga magpatato kapag usab. Inana lang. Alang sa mga kuan gyud kana mga matatuay, no? Kuan gyud na nila. Alang sa manatuay mga kaigsuonan, kinahanglan gyud ng susihon gyud sa balaang kasulatan. Kung arita sa balaang kasulatan mga igsuon sa Biblia, gidid-an gyud sa Dios ang iya mga katawhan nga magtato sa ilahang lawas. Si Alex Ganso Umak, Pastor, salamat sa kanunay nga magdasig nga hangtod sa mga pulong ug awit nga makadasig unsay imuhang analyze nimo Pastor sa Los Angeles tungod kay daghan comments nga si Satan daw ang nagpasunog, dili daw ang Dios mohatag og kasakit. Salamat. Karon pasad ko. Dili gyud na siya nato kana bitawng dili gyud na nato makit-an sa Biblia nga si Satanas maoy nagpasunog sa Los Angeles. Pero kung atong tan-awon gyud sa Biblia, daghan kaayong mga lugar o dapit nga gilaglag sa Ginoo tungod sa pagbugal-bugal nas mga tao. O ang nakamaayo mga kaigsuonan sa karaang panahon, dunay mga alagad sa Ginoo nga walay hunong nga nagampo. Pero bisan kung naay mga tao nga nagampo, like ni Moses mga kaigsuonan, iyag yung gihangyo ang Dios nga gani giingnan gyud niya ang Dios mga kaigsuonan kung mahimo papasa ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi unsay tubag sa Dios. Dili ko papason ang imong ngalan. Ang nakasala kanako mao lamang akong papason. Kung atong tan-awon sad ang mga katawhan sa unang panahon, sa karaang panahon, labi na gyud sa panahon sa mga Israelita nga ginumala ni Moses, daghang kay mga tao nga nagbugal-bugal sa Dios. Gani misukol sila sa mga lagad sa Dios. Unsay nahitabo nila, gipanglamoy sila sa yuta. Ang yuta mga maigsoon ni abli o gipanglamoy sila nga buhi. Silang tanan. Sila si Datan, tuluman to ka mga kaabag ni Moses mga kaigsuonan diha sa Numeros 16. Ako lang ning tan-awon mga kaigsuonan. Numero 16 kini sila si Korah, Datan og si Abiram uban sa 250 ka mga inilang mga pangulo sa mga Israelita. Ipanglamoy man to sila sa yuta. O niya ang uban nangamatay dito sa kamingawan. Panahon sa Sodoma o Gomora tungod nas pagka makasasala gyud sa mga tao. Gilaglag sa Ginoo ang Sodoma Gomora. Lamang dunay mga taong wala malaglag tungod kay dunay naghangyo ug dunay nagampo sa Dios nga mao si Abraham. O bisan pa kung dunay mga taong nangaluwas, ang Dios paday naghatag og mga balaod, mga sugo. Apan ang tao nga wala mo tuman sa sugo ug balaod sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga anghel, namatay gihapon ug maotoy nahitabo sa asawa ni Lot, no, nga nahimong asin kay wala siya motuman ni mo sunod sa sugo ug mando sa Ginoo, pinaagi sa anghel.
ang nahitabo gyud sa Los Angeles mga kaigsuonan kus Ginoo, imo gyung makit-an ang gipadayag gyud sa Biblia nga bisag unsa pa na ka mahal, bisag unsa pa na ka lig-on, kaya kayo nang bawion sa Dios ang hinuyanan, sakyanan, ibin ang kinabuhi sa tao. Mga kaigsuonan, tinuod na nga ang tao dili na mo buhat og dautan. Ngadtos mga tao, mga kaigsuonan, di gyud na mo laglag ang Dios. Insakto na siya, dili mo laglag ang Dios, dili mo patay ang Dios. Ngadto ra pod sa mga tao nga nahigugma sa Dios. Pero niadtong mga taong nagbugal-bugal sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, silutan gyud na sa Dios. Siluton gyud na. Kay ngano man, hustisya ang Dios. Si Satanas ray walay hustisya. Sa Dios mga kaigsuonan, hustisya. Kung unsay buhaton sa tao, maogyoy dawaton sa tao. Awit makalangit, awit sa gugma diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Si Rubin Veloso, maayong gabi pastor og sa tanang viewers og sa imong tibok pamilya, dalaygon ang Dios. Si good evening to all, og si Annalyn Tundag, maayong gabi pastor, listening from Lataban, Liloan, Cebu. Pwede request kanta pastor, Susiha ang Kinabuhi ko. Sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo, busa dili ako mobiya ka nimo. Sa tinuod lang gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo, busa dili ako mobiya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, nakita ko ang gugma mo. Uy ka nga Diyos nga akong ialagaran. Bisan ako makasasana, imo akong ipagawasala. Tapos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Sa tinuod lang gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo, busa dili ako mobiya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apa nakita ko ang gugma mo. Uhi ka nga Diyos nga akong Mayong gabi ni Dora Pangan, mayong gabi pastor, lipay na sad atong kalag request song Kaksa Ko Ginoo. Ako na ning napatukar, si Evelyn Eran Taroka, naara ka ugma pastor. Naara ko diri ugma Sister Evelyn, buntag to ako sa baol. Karutan nangguna mi og kuyog ko akong asawa. At mo gyung gitinguha nga mabunuhan na mo rong simunahona para makaapas para karong Marso ang carrots. Kay akong gipasalamatan gud ang Dios nga iya ming gitagaan og gamay nga katamnan sa og carrots para naapod tay magamit. Kay sumala sa akong pangutana pod sa ato ang mga kaigsuonan dire, makaapas gyud karong Marso ang ato ang carrots nga ato ang tanom dire sa uma. Ug mas buntag wala mi diri sa kuan balay, na ami didto sa kuan kanang ilang mama akong ugangan. Pagkahapon
pagkaudto mga alauna alas 2 na ako sa eskwelahan kay Cardi sa akong among anak si Asap ug si Kang David. Pero anang hapon naa nami diri sa balay. Si Richelle, blessed evening Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa iyang pagdasig kanunay sa matag usa. Naandam kanunay mamati sa iyang mga pulong dalaygon kayo ang Ginoo sa matag usa. Request awit makalangit Pastor. Lahutay. Sige. Si Pastor Gregorio Kiring, good evening Pastor Gideon og sa tanang naminaw karon. Salamat sa makanunayong pagsabwag sa pulong sa Dios. Maayong gabi ni Sister Teresa Liz. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi watching from Tisa, Cebu City. Si Wilma Dorio Butron, maayong gabi Sister Waning. Wow, amin kinahanglan pa gapos gyud ta sa Ginoo dalaygon ang Ginoo. Amen no. Si Jetro Barbon, shout out gikan diri sa Isbalabag, Valencia. Maayong gabi Pastor Jetro Barbon. Kumusta mo diha sa Isbalabag, Valencia? Ang Dios panay magpanalangin. Salamat kay sa imong pagtumbaya diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Rins B. Ayuban, maayong gabi Pastor og sa imong pamilya. Maayong gabi pod sa akong pamilya, ako asawa Gina Ayuban ug sa akong anak Rino ug Jamaica Ayuban diha sa Tabuk Indang Liti gikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat Pastor and God bless. Awit makalangit mga kaigsuonan, the Philippines is for Christ, pero ako ara nga ihatag mga kaigsuonan ang Tagalog ra nga version para dili lang ko maka-violate diri sa ato ang programa. The Philippines is for Christ. Declare your glory, the nation. Okay, mura magdili man Tagalog. Ako sa nga pangitaan diri kung naabay Tagalog ning in English mangyapon di ay. Sige, ako asa nga pangitaan diri ha. Awit makalangit kopti ako ra nga taga anog pagtagadosa ang ubang mga awit makalangit diri sa ato nga programa. Ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ugaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Unun mo ani ako Ginoo. Mayong gabi ni Juliet Venezuela. Mayong gabi Pastor, your family ug mga kaigsuonan naminaw. Si Marlene Odarbi, maayong gabi Pastor from Saudi Arabia. Salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. Mabless jud ko Pastor. Usahay dili ko makapaminaw kon mag-live ka pero akong gina-replay kon panahon na sa ting katulog na matabang lang ko og ampo Pastor sa sakit sa akong ulo ug tiyan. Salamat request kog song gugmang maunongon. Adunay nag-request no awit makalangit nga lahutay o gugmang maunongon. Si Chito Yo, maayong gabi Chito Yo nga nanukad sa Bindoy. Si Yuson Saldi, maayong gabi Pastor. Maayong gabi Dong Sal. Kumusta mo diha sa Sikihor? Ang Dios paday mag-uban magpanalangin kaninyo diha. Si Juna Lisudra, maayong gabi Pastor. God bless always. Always ko nagatan-aw sa imo live Pastor. Makadasig kaayo ang pulong sa imo nga gi-share sa mga. Salamat sa Ginoo. Okay na si Dong Saldi dong basig maka-join mo karong Thanksgiving o anniversary karong Marso, first week. O salamat sa Ginoo nga gitagaan taghigayon nga makakrusada diri sa atong barangay
din gibutang mi sa Ginoo. Anang pitsaha, Thanksgiving ta anang buntag pagkagabi krusada. Ug ako nagtuo nga ang Dios magpamuhat ni anang maong buluhaton. Ang usas mga mo share sa pulong sa Ginoo nga maoy ako ang gihangyo o gipangayo sa Ginoo, usas alagad sa Ginoo nga nagpastor diha sa Gihob, diha sa La Libertad, Negros Oriental. Og akong gipasalamatan ang Dios nga okay ra gyud siya. Ang alagad sa Ginoo nga mo'y muhatod pud og mga mensahe yan ang maong adlaw. Si Inday Dorlin Incabot Insayg, matod pa request awit Makalangit Pastor, salamat sa iyo Panginoon. Oras ato nga programa mga kaigsuonan, alas 7:42. Matod pa maayong gabi ni Arnold Ligas Pina, Valinas. Good evening Pastor, shout out Barangay Quezon, San Carlos. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pakiguban. Si Kimberly Inovio Larissa, maayong gabi Pastor, nakaapas gyud ko ron sa imong live watching from Torreal, Davao City. Shout out sa ako ang bana Pastor nga nagrepack pa og uling awit Makalangit why imposible. Awit Makalangit diri sa ato nga programa ang pulong mo kineboy ko atong pasusunod dalangpanan ka. Sige pas magampo ta ana, ihatag na sa Ginoo dongzal nga makaari mo dire og ako gyung gipangayo sa Ginoo nga anang adlaw makatukod ta og simbahan before gyud ang Thanksgiving, before ang anniversary o krusada. Kay ang panday nga maoy atiman pod sa among balay, iya mang humano na og usa ka semana ang balay unya human ana usa ka semana ra pod ang tukod ihagyo ning budget kayang tukuron ang simbahan gikan sa pundasyon haligi ug atop usa ka semana. Mao na nga ako nagtuo nga before ang Thanksgiving makatukod na tag simbahan unya ngadto dali ra na mahuman tungod na sa pag-uban sa Ginoo sa ato ang bulhaton. Ang Dios nag-uban og nagpanalangin og nagiya sa matag usa ka tanang buluhaton nga gipial sa Ginoo. Makaari mo anak dongsal og anak gyung panahon na akong nakitaan daghan gyud nga magkakita-kita tungod kay ang taga Negros, ang taga Gihulngan og ang taga Cavite, taga Leyte, taga Bohol og taga Panabo og taga Cebu City mo join anang mga adlaw. Muna nga dubli gyud ang among pagpangandam tungod kay nagkinahanglan gyud ta og pagpangandam ana nga anang adlaw og ako gyung gipasalamatan ang Dios nga ipaangay og ihanay sa Dios ang tanan nga gikinahanglan. Matud ni Dong Saldi kay gusto pod ko makaanha diha. Sige Dong Sal, unya dadasad ang atong mga kaubanan diha sa Sikihor. Ako nagtuo nga makalapos gyud mo dire ug akong gipasalamatan ang Dios nga maghatag og kalampusan niya ng adlaw ug labos sa tanan maghimo siyag milagro alang sa kaayuhan o kabag-uhan o kaluwasan sa tanang mga tao diri sa maong barangay. Og salamat ta sa atong buhi nga Dios ilabi na sa mga listener no sa 101.3 og dalaygon ang Dios sa tanan nga nagapaminaw sa atong nga programa. Welcome ang tanan karong Pizza City sa Marso. Maoy ato ang Thanksgiving og krusada sad. Uni akong gipasalamatan ang tanang mga opisyal sa maong barangay Sardinia tungod kay duna sila gugma nga mi hatag
gihatag og panahon nga magkahiusa ta diha sa barangay, ilabi na sa gym, makagamit ta sa gym. Akong gipasalamatan ang Dios sa tanang mga opisyal sa barangay nga ang Dios nagapabuhat ug ang Dios nagatabang no sa ato ang buluhaton aron mahitabo ang krusada ani ini maong barangay. Kay nabati gyud nako sa akong kasing-kasing nga kining maong barangay ang tanang katawhan sa Dios, ang tanang katawhan nga naa niini gihigugma gayud sa Ginoo. Request ni Teresa Liz Dalangpanan, ako nang gipatukar matud pa ni Linas gipangga mo ako. Si Marayo Yaso, maayong gabi. Si Rads Yumi, maayong gabi, watching from Gingoog City. Maayong gabi ni Pau Kabit, maayong pagpaminaw ni Johnny Boy Mondihar. Og si Marisa Sinita, Kimberly Inabio Larissa, Hilda Luang, pun ako Ginoo. Sige, ako araning i-save. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Og before gani sa Thanksgiving, daw na mo abot ng mga estudyante gikan sa nagkalay mga lugar kay dunay training 10 days nga pagahimuon mga kaigsuonan alang pod sa mga kaigsuonan nga nagkat-on kun unsaon pag-atiman ang tao nga seryoso gayud kana bitang mubarog gayud sa Biblia. Kay daghan man go mga tao nga nagatiman og tao pero wala mubarog sa Biblia. Niuyon sa mga tao para dili mawa ang tao. Diri sa atong programa mga kaigsonan, ang gitinguha dinhi nga dili mawa ang kaluwasan. Ang kaluwasan nga gihatag sa Dios, pinaagi sakripisyo sa atong Ginoong Hesus, atong giampingan nga dili diha ta mawagtang. Dapat magpabilin ta diha sa kaluwasan. Human aning awit makalangit nga dalangpanan, ako sang tagaan og pagtagad mga kigsunan ang pulong sa Dios, ato sang hisgutan ang mga mensahe sa Dios diri sa atong panag-uban. Ako gyung gidasig ang matag-usa sa pag-share sa atong programa tungod kay sa inyong pag-share dako na kayo nagkahimuan sa gibilin nga trabaho sa Ginoo alang natong tanan. Ang trabaho sa atong Ginoong Hesukristo ang pagsangyaw. Kay dili mo abot si Ginoong Hesus, dili mo balik si Ginoong Hesus samtang doon na pa'y mga tao nga dili masangyawan. Ang gipamulong ni Ginoong Hesus, kinahanglan ikasangyaw ang mensahe sa Dios, ang mayong balita, isa mo abot ang katapusan. Mao na nga ang mga pulong sa Dios atong madunggan sa TV, sa radio, sa kadalanan, sa mga merkado, sa mga hospital, sa mga eskwelahan, o ibin gani sa mga presuhan. Ug usa na sa mga ilhanan mga kaigsonan nga gipakusgan ang pagsangyaw sa mayong balita aron ang pagbalik sa Ginoo matuman. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa ato karong nga panag-uban mga kaigsonan, atong hisgutan ang mga pulong sa Ginoo diha sa Santiago kapitulo 1. Versikulo 9 hangtod sa versikulo 11. Ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia ug padayon nga i-share ang ato ang programa ngadto sa inyong mga kaila para ang inyong mga kaila makadungog usab sa mga mensahe nga ato karong madunggan nga gibilin sa Dios dihas balaang kasulatan. Atong hinumduman mga kaigsonan, ang libro sa Santiago para ra gyud ni sa mga Kristohano na. Para ni sa mga tao nga magtotoo. Kining maong libro. Ang libro sa Santiago. Akong balikon pagbasa mga kigsonan,
ang pasiuna sa Santiago. Ang sulat ni Santiago mao'y tinigom nga mga pagtulunan alang sa adlaw-adlaw pagkinabuhi. Gisulat kini alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Gigamit sa tagsulat ang mga pulong nga mahuluganon kaayo aron pagpadayag sa mga pagtulunan nga may kalabutan sa pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. So kining mao nga libro sa Santiago mga kaigsuonan gina-address lamang ni sa tanang mga katawhan sa Dios. Alang lamang ni mga katawhan sa Dios. Alang lamang ni sa mga Kristohanon. Alang lamang ni sa mga taong magtutuo na nga diin nagsugod na sa pagtikang sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug dinhi giklaro mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga ang Dios nagatiman sa matagtao nga nagtuo kaniya pinaagi sa pagtudlo ug pagpahinumdom sa angay natong buhaton ug angay natong i-apply nga mga pagtulunan nga sibo gayud sa kabubuton sa Dios, sibo gayud sa kagustuhan sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang maong mga mensahe dako kayo ni siyang ikatabang sa kinabuhing Kristohanon. Diin mahinumduman nato kung unsa gayod ang angay natong buhaton ug unsa ang angay natong paningkamutan sa ato ang pagpaabot sa ato ang Ginoo mga igsoon kos Ginoo. So usas mga gihisgutan sa libro mga igsoon pagtuog kaalam sa kapitulo 1 unya gisundan dinhi og kakabus og ang kadato. Sunod pagsulay og pagtintal og pagpamati og pagbuhat. So diha pa lang sa kapitulo 1 mga kaigsuonan, diha na nato makit-an nga kining maong mga mensahe para gyud sa mga Kristohanon. So alang nato ni nga mga Kristohanon. Alang ni sa mga mingdawat og bituo na ni Jesus Christ. Kining maong mga mensahe. Diha sa versikulo 9 hangtod sa versikulo 11 iyaning gitagaan og konteksto og uluhan kakabos og kadato para atong masayran og unsay mga mensahe sa Dios ato ning tagaan og pagtagad sa ato karong nga panag-uban. Apan kung doon na mo'y mga pangutana mahitungod sa mga pulong nga atong madunggan og hisgutan diri sa ato nga panag-uban, ako sang tagaan pod og pagtagad. So adto ko mo manukad mga kaigsuonan sa pinakalas nga nag-message diri sa ato nga programa kay daghan naman ang mihatod og mga mensahe ni abot nag 151 ka mga messages diri sa ato ang comment section sa ato nga programa. So ato ko sa pinakalas mga kaigsuonan mo basa si Bibi Jane Tundag og si Kimberly Inobio Larissa. So ako raning i-post diri sa pinakatumoy kung doon na mo'y mga ipaabot nga mga pangutana mahitungod sa mga pulong nga ato karong hisgutan mga kaigsuonan, ako ra gyud po nang matagaan og pagtagad. Kung doon na mo'y mga pre-request pwede ra gyud pud kaayo nga inyong ipaabot sa akong account Gideon Candelario kay maunay akong trabaho ang pagdangop sa Ginoo alang natong tanan. Kay maunay mga trabaho sa mga alagad sa Ginoo nga dunay kaakuhan sa pag-atiman sa mga kalag sa mga tao nga gidawat sa Ginoo. Ato rong hisgutan mga kaigsuonan kining kakabus og kadato. Og palihog dungani ko sa pagbasa diha sa bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 11 nag-ingon. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kay pauswagon sa Dios. Og ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit nga makapalaya sa balili ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom sama niini ang dato. Takulahaw lang nga mamatay siya samtang nagkapuliki sa iyang mga patigayon. So dunay duha ka klaseng kahimtang sa tao ang ipakita niining maong mga bersikulo gikan sa bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 11.
diha giklaro mga kaigsunan nga ang kinabuhi sa tao nga nahimo ng sumusunod o magtotoo diha kang Kristo, dunay duha ka klaseng kahimtang, kabos ug dato. O kining duha ka klaseng kahimtang sa tao, pareho sila nga gipadad-an sa Ginoong mensahe. Kung asa man ka sa duha ka klase nga kahimtang sa tao, naamang kas kabos karon, naamang kas kadato mga kaigsunan, wala gayod maingon ta nga wala saylohi sa Ginoo ang matag kahimtang sa tao. Siguro moingon ta nga dili kayo ko kabos, dili sad ko dato, naara ko sa pagkamarang-arang. Mura ta og dato, mura pog di, mura ginana ba, nakas tunga-tunga. Ang hisgutan din mga kaigsunan, kabos nga igsuon og dato nga igsuon. So alang yun sa mga Kristohanon. Siguro kung imong tan-awon gyud pod mga kaigsunan ang gipasabot dinhi, dili lang sa espirituhon nga bahin, kundi sa mga material nga bahin. Doon na gyud tay mga kaigsuonan nga dato sa mga butang sa kalibutan. Dato og daghan ang salapi, maayo og trabaho, gipauswag sa Ginoo. Naasay mga kabos nga mga kaigsuonan, kung maingon tang maglisod og iplite, maglisod og kana bitang pagsupply sa insakto nga pagpaeskwela sa ilang mga anak, ato pod silang mga igsuon. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang mga kabos nga mga kaigsuonan gisaaran sa Ginoo nga pauswagon. So kung nabati, nakita nimo sa imong kaugalingon nga wala kay mga butang karon, apan ang uban nato mga kaigsuonan na ay mga butang, na ang magoy mga kaigsuonan nato nga daghan kay silag butang, nga wala tay butang sa Manila. Naatay mga kaigsuonan nga naay mga negosyan, naay mga negosyo, naay mga dagko o gagmayng mga negosyo, naay mga sakyanan, dagko o gagmayng mga sakyanan, naay mga sakyanan nga mahalon og bratuhon, naa nila tanan. Naasay mga kaigsuonan nato nga maglisod gani og paeskwela sa elementary, labaw na maglisod na pagpaeskwela sa high school, labaw na gyud sa college, naagyud sa kawaladon, kumbaga kabos sa mga butang. Pero bisan kung kabos ang usa ka tawo nga nahimong magtotoo sumusunod ni Jesus, dili siya dapat maguol, dili siya dapat masubo, dapat siyang maglipay. Kay bisan kung kabos siya karon, pwede siyang padatuon sa Dios, pwede siyang pauswagon. Ang gigamit nga pulong din dili padatuon, pauswagon. Ang pulong pauswagon mga kaigsuonan, dili nimo ni siya makaingon ta nga dili nato dapat tuuhan nga di ni siya mahitabo. Mahitabo gyud ni siya, kay walay gisulat mga kaigsuonan sa Biblia nga dili matuman, og walay saad sa Dios nga mapakyas. Og kining mao nga mensahe mga kaigsuonan nagpakita ni og saad sa Dios nga kun ikaw kabos karon, di ka dapat maguol, di ka dapat kanang magsubo. Ang gipakita dinhi dapat kang maglipay. Nganong maglipay ang taong kabos sa pagkakaron? Ang gisaad dinhi pauswagon siya sa Dios. Yung atong hinumduman mga kaigsuonan, dili tao ang mopauswag sa atong mga kaigsuonan nga kabos pa karon, kundili ang Dios mismo ang mopauswag kaniya. Kung nakita nimo nga naa karos kawaladon,
Nakita nimo mga kaigsunan nga kanang bisag saon nimo paningkamot, maglisod gyapon ka og supply sa imuhang pamilya, maglisod gyapon ka og pagtagbo sa unsa may ilang mga gikinahanglan, sama sa ilahang biste, sa ilang pagkaon, sa ilahang pisikal nga gikinahanglan. Imo bang makitaan ang kalisod sa imong kinabuhi karon? Mga igsuon, kung ikaw usa ka magtotoo, usa ka Kristohanon, usa ka sumusunod og tinun-an ni Jesus Christ, di ka dapat magsubo. Dili ka dapat maguol. Likay ang mga buhat nga makapaguol, likay ang mga buhat nga kanabitang or pagbati o kinaiya nga makapasubo. Mga kaigsunan, kinahanglan imo ng likayan. Naabay mga pagbati nga or kinaiya nga makapasubo naa. Usas makapasubo, makapaguol nga may sagol nga makapalagot kanimo kanang kasina. Kanang kasina. Lamang ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan, mga Kristohanon, mga magtotoo, mga sumusunod ni Jesus Christ, wala hisguti tuod ang kinaiyang kasina. Pero lamang ato gyung ibutang sa ato ang hunahuna o sa ato ang pagtuo mga kaigsunan nga usas makapasubo ug usas makapaguol ug usas sa makapalagot sa kinabuhi nato kanang kasina. Naganitay kasina mga kaigsunan, dili ka mahimutang. Unya ang gipakita ni Haring Solomon daw sama ni sa kanser nga muot-ot sa lawas. Damor nga magkalisod ug magkalisod ang tao nga naay kasina. So likaya nato na mga kaigsuonan. Og giklaro dinhi mga kaigsuonan nga ang mopauswag sa taong kabos dili ang gobyerno. Timan niha, dili ang imong eskwelahan, dili sad ang imuhang gitrabahuan, dili sad ang imuhang pinuy-anan. Ang Dios mo'y mopauswag sa taong kabos, sa igsuon natong kabos. Kon ang atong mga kaigsuonan nga kaniadto kabos, apan karon gipauswag sa Ginoo, dili ta dapat moingon nga pinaagi ni ining maong kampanya na haruhay ang ako ang pagpuyo. Dili ta dapat moingon nga pinaagi ni ining akong negosyo, pinaagi ni ining akong trabaho na inani ko. Dili nato na batasanon. Kay walay lain nga nagpauswag sa ato mga kaigsuonan nga miuswag karon. Ang Dios lamang ang nagpauswag. Kanang mga trabaho, kanang mga negosyo, kanang mga company, ug uban pang mga source of income, mapaligosyo mga igsuon, instrumento kana apan ang nagpauswag ang Dios mismo. Atong hinumduman nga bisan saon nato og kogi kung walay panalangin sa Ginoo, wa gyoy kapuslanan. Ang Dios mo'y nagproteksyon sa tanan. Ang Dios mo'y nagatiman sa tanan. Ang Dios mo'y naghatag og maayong panglawas. Ang Dios mo'y naghatag og kusog. Kinahanglan dili nato ni kalimtan nga ang Dios lamang ang makapahimo sa pagpauswag sa atong pagbuyos kalibutan. Moingon gyud ko nga gipauswag ka. Moingon ko nga gipauswag ta sa Dios. Una, usas mga ilhanan nga gipauswag ta sa Dios. Dili lamang sa espirituhanong bahin, kundi sa mga material nga bahin. Usa sa mga ilhanan nga gipauswag ta sa Dios sa tanang bahin, kanang makahatag kag time para sa imong isigataw. Makahatag kag time para sa imong isigataw.
time nga imong gihatag ni Lord para maampo nimo ang imong isigataw. Usanas mga ilhanan nga gipauswag kas Ginoo. Kay kung wala pa ka pauswaga sa Ginoo, di ka kahatag og time para sa Ginoo nga imong iampo ang mga tao. Kay unahon mangyud nimo ang imuhang panginahanglanon diha sa pamilya. Damor kang pauswagon sa Ginoo, damor kang dapat muhatag og panahon sa Ginoo. Maunay tinuod nga mga ilhanan nga gipauswag ka sa Ginoo. Pero kung may uswag ka, mas nabisi kas mga butang, mas nabisi kas mga butang ug wala na kay panahon sa Dios para sa mga tao. Kay sa atong mga matag kinabuhi mga kaigsunan, sa atong pagkakristohanon o pagkatinunan ni Jesus Christ, atong hinumduman nga ikaw ug ako dapat may time para sa Ginoo. Kay usa sa angay natong ibutang sa atong kasing-kasing una-una, ang atong trabaho mao nga makaampo tas Ginoo para sa mga tao. Daghan kayo mga apostolis, kung imong lantawon ang mga apostolis nagsulat nga ang mga matarong para sa mga dili matarong. Ut ipasabot, muhatag ang mga taong matarong og time ngadto sa Dios aron muhangyo ang mga matarong sa Dios aron kaluy-an ang mga makasala. Like ni Abraham, like ni Moses, mihatag og panahon ngadto sa Dios. Kay kung wala pa ka pauswaga, ibin gani sa pagpaminaw karon dili ka kahatag ana. Kay kung wala pa ta pauswaga mga kaigsunan, ibin sa atong programa karon dili ta pwedeng magdugay. Pila na ta katuig sa atong programa, dinhi gipakita nga usas mga ilhanan nga gipauswag ta nakahatag-tag panahon. Dihas pakig-uban sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ina imong tapad, dili ka dapat mag-uol. Ina imong pamilya, dili ka dapat magsubo. Dapat kang maglipay. Kay duna tay Dios nga maoy mo pauswag nato. Dili ang atong gobyerno, dili ang pag-abroad, dili ang kalibutan nga pamaagi, kundi ang pamaagi sa Dios. Sa imong pagkakristohano nakakita baka og mga tao nga gipauswag yun sa Ginoo? But ipasabot, gikan sa ilang kakabos, imong makit-an yun nga gipauswag sila sa Ginoo. Doon na ba tayo makit-an nga mga tao nga gipauswag yun sa Ginoo? Doon na ba kay mga kaila karon nga gipauswag sila sa Ginoo? Og doon na ba tayo mga nahimong panag-ingnan sa atong pagpangalagad sa Dios nga gipauswag sila sa Ginoo? Daghang mga tao mga kaigsunan sa Biblia sa karaang panahon, sa Old Testament, even sa New Testament. Diha sa New Testament panahon ni Pablo, gipakita ang rason o hinungdan nganong pauswagon ang Kristohanon. Ingon si Apostol Pablo, aron damor siyang magmadagayaon sa pagtabang. Nga kaniadto time ra sa ang time sa pagampo mauray iyang ihatag, mao iyang mahatag. Pero sa dihang damor siyang gipauswag sa Ginoo, dili lang time para sa pagampo sa Dios ang iyang mahatag. Doon na nasay time sa pagwali sa pulong sa Dios.
Doon na nasaytay mga kaigsunan, even sa pagtudlo sa mga tao. Doon na nasaytay mga kaigsunan sa pagsabwag sa mayong balita, not only in diha sa social media, kundi doon ay mga tao nga naglakaw gyud, nagbiyahe gyud. Gigamit nila ang ilang source para isangyaw gyud ang mayong balita. Doon ako'y mga kaila, mga kaigsunan nga wala siya hunong sa pagbiyahe. Ganito aron sa Manila. Ang rason, isangyaw niya ang pulong sa Dios. Doon ay mga tao nga tibok adlaw, tibok simana, or tibuok bulan, kaya nilang ihalad, kaya nilang gamiton para pagsabwag sa mayong balita. Kaya nga naman, gipauswag sila sa Dios. Kabantay mo anang mga taong wala pa uswaga. Bisag daghan kay kwarta, pobre ragyapon ang kasing-kasing unahuna, walay panahon sa Dios. Pero ang tinuod nga Kristohano, pauswagon gayud na sa Dios. Kinsa man ang mga tao nga ato makit-an sa Biblia nga diin gikan sa pagkakabos, gipauswag sila sa Ginoo. Dili lang sa espirituhanon nga bahin, kundi sa tanang bahin sa kinabuhi. Moingon tang tanang bahin sa kinabuhi, espiritu, kalag og lawas. Kay kining atong kinabuhi mga kaigsunan, ang atong pagkatao gibahin ni sa tulo: espiritu, kalag ug lawas. Og kining tulo ka bahin, dili ni pwede nga kanirang espiritu ang panalanginan. Dili rasad pwede nga kanira pong kalag, unya pobre ra gyapon ning lawas. Kabus ra gyapon ning lawas. Ikaw ug ako, gisaaran ta sa Dios nga pauswagon ta. Dili lang sa espirituhon nga bahin. Kay doon naman ko'y madunggan ako nga mga mensahe kaniadto nga okay ra way kwarta pastor, okay ra gyud. Dili dato, basta kay dato ras pagtuo. Sige ra po ko paminaw ana, bata pa ko. Hangtod nahimo kong batanon. Makadungog ko og mga Kristohanon nga moingon, bahala gwa ko'y balay, bahala gwa ko'y kwarta, bahala gwa ko'y trabaho, basta kay dato kos pagtuo. Kapila ko kadungog yun. Pero sa diha nga gitawag ko sa Ginoo, pag dumala og mga simbahan, gidasig ko sa Ginoo pagtuon sa balang kasulatan. Dito na ko nadiskubrihan mga kaigsunan samtang nalmalandong ko pagayo. Insakto ba ang tao nga moingon nga bahala way kwarta, bahala og naglisod, hapit na lang moingon bahala gubot basta kay dato og pagtuo? Insakto ba na? Bahalag samok, bahalag gubot, bahalag kasagaran way kwarta mga kaigsunan, maggubot ba gyud magtiayon? Labi na kung naay mga anak, mga gatas. Masubo ang asawa, masubo pod ang bana kung ang mga anak na'y mangayo. Nya makapila ko mga kaigsunan gani dunay mga nagwali kaniadto na bahalag way kwarta basta kay dato og pagtuo. Samtang namalandong ko, ang tinuod nga tao nga dato sa pagtuo, nagsunod sa pamaagis Ginoo. Pero kung moingon ta nga mo-claim ta nga dato kos pagtuo, wa gani ta masayod nimo apply sa pamaagis Ginoo, nangilad ra ta anas kaugalingon. Nya hinumduman nato, kung sundon lamang nato ang pamaagis sa Dios, dili ka mahimong iwit sa panalangin sa Dios. Dili gusto ang Ginoo nga dato tas espiritu, dato tas pagtuo, kabus tas mga butang. Unsaon nato pagtabang ngadtos uban kung kita unang tabanganan?
Mao bitaw nang even gani sa mga early Christian, sa unang mga magtutuo diha sa libro sa buhat, ang ilang gitabangan katulamang mga ilo ug byuda. Pero katong naay mga byuda nga naay source of income ning tabang pud sa uban. Kabantay mo sa mga Kristohanon o mga magtutuo sa libro sa buhat, daghan kay silag balay nga ilang gipamaligya. Daghan silag mga uma o mga yuta nga ilang gipamaligya, ug ang halin wala nila ibutang sa bangko kundi gibutang nila sa simbahan. Gidawat tis mga apostolis, ug ang mga apostolis mo ay nagbahin-bahin, nag-apod-apod sa mga inadlaw nga gikinahanglan sa mga ilog mga byuda. Pag-abot sa buhat kapitulo 6, nabisi na ang mga apostolis ug wala na sila'y panahon sa pag-ampo ug pagwali. Nabantayan na nila nga wala na nila buhata ang ilang katugdanan, ingon nga mga alagad sa Dios mo hinungdan diha sa buhat kapitulo 6. Nag-elect sila og mga katabang. Mo nang dunay 7 ka mga katabang ang mga apostolis sa ilang panahon. Ang rason para mas makagahin sila sa pagwalis mayong balita, para mas makagahin sila sa pag-ampo. Karon pangutana, kung walay mga tao nga nagbaligya og mga balay, walay mga tao nga nagbaligya og mga uma, walay nadawat ang mga apostolis, naaday sila'y panahon sa pagwali, naaday sila'y panahon sa ampo mga kaigsunan. Nya hinumduman nato, dili kaampo ang tao kung ang iyang lawas kulag kaon. Kay ang taong kulag kaon mga kaigsunan, luyag yung naglawas. Kabantay mo, kisa may nakasuway og prayer and fasting, ikumpara sa insakto ka og kaon. Kanang mag-prayer and fasting mga kaigsunan, naay time nga di gyud kakatarong og ampo. Kabantay mo say nabantayan ni Jesus Christ. Si Jesus Christ maingon, sa diha nga gidala niya ang iyang mga tinun-an, sa usa ka dapit diin adto sila magampo. Pag-abot sa maong dapit, miingon si Jesus, diri ra mo kutob Pedro, diri ra mo kutob Juan, diri ra mo kadto kus unahan magampo. Wala madugay mo mibalik si Jesus sa iyang mga tinun-an, nangatulog ang iyang mga tinun-an. Nakita ni Jesus nga nangatulog ang iyang mga tinun-an, iyang gipukaw. Pag-ampo mo, pag-ampo. Dili ba di ay mo makatukaw bisag usa lang ka oras, usa ka takna? Pag-ampo mo aron dili ka mo madaog sa panulay. Mibalik si Jesus sa unahan og nag-ampo. Pagbalik niya, pag-usab sa iyang mga tinunan, nangatulog na pud, iya na pong gipukaw. Maurag yapon ang iyang giingon, pag-ampo aron dili mo madaog sa panulay. Balik na pud si Jesus ngadto si iyang nimutangan og nag-ampo sa samahan. Pagbalik niya, mingon si Jesus, kay nangatulog ra man gyapon. Pagbalik niya, niingon na siya nga, andam ang espiritu, luya ang lawas. Ipasabot, kung luya gani atong lawas, bisan ikaw mga kaigsunan, luya gani imong lawas, di ka katarog ampo. Magsalimuang ka nga mo ampo. Kung dili ka katarog ampo, labaw nga di ka katarog awit, di ka katarog daig. Mao bitaw nang kita nga mga Kristohanon, dapat kaantigutang mo manage sa ato ang pisikal nga bahin. Kaantigutang mo dumala. Dili nato ni abusaran. Dili nato ni gamiton kana bitang sobra sa gikinahanglan mga paggamit ni ini. Kay sobra gani ang paggamit sa atong lawas, ibin ang pagwali di na makadimao. Labaw na ang pag-ampo. Ya dili pwede mga kaigsunan sa ako nang gikaingon nga ang espiritu og kalagray pauswagon pero ang lawas kabus gihapon. Kung ipauswag ang imong pagtuo, siguradong gisunod nimo ang pamaagis Ginoo. Pag gisunod nimo ang pamaagis Ginoo, di gyud mahitabo nga di ka panalanginan
sa mga butang nga imong gikinahanglan aron damor nato siyang malagaran. Kining maong mensahe grabe ni kasimple o grabe ni kaklaro. Pero alang sa mga kasingkasa nga dili preparado, dili ni maapsan. Sa ako nang gikaingon, kining maong mensahe para lamang nis mga Kristohanon. Kay ang tinuod nga Kristohanon makasabot gayud ni ining maong mensahe. Dili gyud ko mutuo mga kaigsuonan nga dunay mga tao nga dato sa pagtuo unya mamatay lamang sila nga kulang ra gyud sa tanan. Ang taong dato sa pagtuo nagsunod gyud sa pamaagis Ginoo. Unya kung nagsunod tas pamaagis Ginoo, dili di ay ta panalanginan sa material physical nga bahin. O sa may pamaagis Ginoo, halari siyag mga maayong butang, halari siyag mga maayong halad. Unsa may saad nga gipakita sa Dios kung halaran nato siyag mga maayong halad. Panultihon kapitulo 3, 9 hangtod sa 10. Pasidunggi ninyo ang Dios pinaagi sa paghalad og mga maayong halad. Kung buhaton ninyo kini, mapuno sa abot ang inyong kamalig ug manubra ang inyong bino. Dad-a ang tanang halad ug ang ikanapo. Ablihan ko ang bintana, ang tambubuanan sa langit ug ibukbuk kong sa madagayaon gayud nga panalangin. Maunay pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios gani gisulti kini ni Haring Solomon. Dunay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam silag kadato. Apan dunay mga tao nga kanunay pinugnan ang paghatag sa angay unta nilang ihatag apan nag-anam hinuon sila kakabos. So ang tinuod nga dato sa pagtuo, seryoso nga nagsunod sa unsay pamaagis Ginoo. Buot ipasabot kung tinuod ta nga dato sa pagtuo, gisuplayan ta sa Ginoo sa unsa may gikinahanglan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Lamang kinahanglan sa tang mulihok, kinahanglan tang bubuhat. Kay prinsipyo sa Biblia, ang tapulan, ang limo trabaho, di gani pakanon. Munang walay Kristohanong tapulan. Sa Kristohanon nga kinabuhi, walay Kristohanong tapulan. Wala gani Kristohanong hugawan. Maunay tinuod nga Kristohanon atubangan sa Dios. Kugihan og dili hugawan. But ipasabot disiplinado nga tao. Pangutana, maubanay atong nakatunan? Maubanay makita sa atong kaugalingon nga dunay disiplina? Disiplinado bata nga pagkakristohanon? Even sa mga ginagmay ra mga butang. Dihas ato ang Pinoy-anan. Kantigo batang manglimpyo? Pinakabisik, pinakagamay ra nga butang. Kantigo batang mo arrange sa mga dapat i-arrange, ibahig? Or Kristohanong hugawan, Kristohanong tapulan? Mga igsuon, ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga kabus nga pauswagon sa Ginoo, una sa tanan, dato sa pagtuo, but ipasabot, nagsunod sa pamaagis Ginoo. Munay mga taong dili dapat magsubo. Munay mga tao nga dili dapat maguol. Dapat siyang maglipay. Kabus man tuod sa karon, pero hinumdumi ang Dios mo'y mapauswag niya.
Kung ang Dios mo'y mupauswag mga kaigsunan, sultihan ti ka. Dili ka tihik-tihikan sa Dios. Siya tag-iyas tanan. Kayang ihatag sa Dios ang dili kayang ihatag sa tao. Lamang daghang pamaagi ang Dios. Kung dili gani mutuo ang tao nga iyang gamitong instrumento, ang laing mga tao. Pero kung wa gyud mga tao mga kaigsuonan nga mo rispan sa pamaagi o tawag o sugo sa Dios, pwede ang dili tao. Sama ni Elias. Si Elias mga kaigsuonan atong panahon na wala na'y mga Kristohanon o mga nagtuo sa Dios nga sama kaniya. Kumbaga wala na'y mga tao nga musabmitar sa Dios. Kung musugo ang Dios og tao, wala na'y pareho ni Elias. Kinsa may gigamit sa Dios para maatiman niya si Elias? Una ang anghel. Mga anghel. Ang Dios magpadalag mga anghel aron pakanon ka. Aron suplayan ka. Kung tinuod ta nga dato sa pagtuo, sunda lamang ang pamaagi sa Dios nga naa sa Biblia. Ang Dios muhimog instrumento sa mga tao, pero kung wa gyud tao nga musabitar sa Ginoo, ang anghel ang ipadala sa Dios. Kabantay mo? Sunod nga gigamit sa Ginoo, dili usab ang anghel, ang uwak na mismo. Ang uwak mao'y nagdala og pagkaon alang kang Elias. Wow. Mga igsuon, kung tinuod ra gyud ta, nga naay pagtuo, suplayan gyud tas Ginoo. Pero atong hinumduman, dapat ang pagtuo dunay kaalam. Mao bitaw ng diha sa before kining kakabus og kadato, gihisgutan usa ning pagtuo og kaalam. Dapat kitang mga Kristohanon naatay kaalam. Unsaon man aron madawat tato ang kaalam? Kanang tapulan tang mubasas bala ang kasulatan? Kung nangayo ta og kaalam sa Dios, kay usa man ni katanyag sa Dios diha sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 5, kung diha kaninyo may nakulangag kaalam, papangayua siya sa Dios. Kung nangayo ta ang prinsipyo ni Jesus, kung nangayo ka, hatagan ka. Pero pangita Munang sa Mateo City City, pangayo kamo hatagan, pangita kamo makakablag, panuktok kamo ablihan. Nangay kag kaalam, wala sa dimo pangitaan. Ang pamaagi aron moabot ang kaalam mo, basa kag Biblia. Kini gisugilo ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Si Apostol Pablo miingon ngadto kang Timoteo, nasayod ako nga nagbasa ka sa balaang kasulatan sikad pa sa imong pagkabata, kini ang naghatag nimong kaalam. Sultihan ko kamo mga kigsunan, kung ako nga nagwali karon ni ining takna, kung wa ko magbasag Biblia, unsa may akong iwali? Kung wa ko nagbasag Biblia, unsaon man, unsa may akong ikinabuhi? Munang muingon ko, bless kayo ang usa ka taong Kristohano, seryoso nga nagbasag Biblia. Muingon ko sa mga taong tinud-anay nga nagbasa ani, congratulations. Pauswagon ka ni Lord. Pauswagon gyud ka ni Lord. Unsay saad sa Dios ngadto kang Josue kapitulo 1. Grabe ni kabiblikal mga kaigsonan ang mensahe sa Dios na atong nadunggan ug madunggan ni ining takna. Josue kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Sugod ra ko diha ra ko sa 8. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabii, og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini og magmauswagon ka.
Sa ako nang gikaingon, kanang pulong magmauswagon ka, dili na espiritual lamang. Nga dato kus pagtuo, pastor. Ang tinuod nga taong dato sa pagtuo, nagbasag Biblia, na minaw sa pulong sa Dios. Kung di ka kabalo mo basa, minaw kas pulong sa Dios. Og imong pamalandungan, imong tun-an, dias imong pagtuon, ikinabuhi, but ipasabot, buhata, sunda, ang resulta, muuswag yun ka. Muuswag ka. Dili lang sa espiritual, dili lang sa kalag. Even sa material, financial, dias imong pinuyanan. Pauswagon ka. Ngano man, para damor ka nga makaampo sa Dios para sa mga tao. Para damor ka nga makawali sa pulong sa Dios para sa mga tao. Maubitaw na niingon si Apostol Pablo, damor nga magmadagayaon mo para makatabang mo sa inyong isig katao. Si Apostol Santiago miingon na pod, ang mga dato dapat pahinumduman nga kinahanglan mutabang sa mga kabos, mutabang sa mga taong magtotoo, kaysa ilang pagbuhat ni ini nagtigom silag bahandi sa gingharian sa Ginoo. Mao nang pauswagon ta para makatabang ta, kay dihas atong pagtabang nagtigom ta og bahandi sa gingharian sa Ginoo. Mao na niingon si Jesus, ayaw mo pagtigom og bahandi sa kalibutan para lamang sa inyong kaugalingon. Tay ana kawaton ra na. Sunugon lang na sa mas nahitabo sa Los Angeles. Pila ka bilyon ang mga nagasto sa mga palasyo sa mga artista. Nawagtang ra sulod sa 3 ka adlaw or 1 ka adlaw. Pila ganito ka adlaw ang sunog sa Los Angeles? 2 ka adlaw or 1 ka adlaw? Nawagtang ra. Grabe ka kusog nga hangin. Unya tungod sa kakusog nga hangin, dali kayong mikatap ang kayo. Gani ang kayo mulagpas na pinakataas nga lubi, pinakataas nga building, building sa mga palasyo sa mga sikat nga mga artista. Imagine daghan kaayong mga balay nga bilyon-bilyon ang gasto sa pagtukod. Pila ka semana, pila ka bulan, pila ka tuig nga ginastuhay, pero nawagtang ra sa 1 ka adlaw. 1 ka adlaw o 2 ka adlaw. Mao na nga kung ipauswag ta, damor tang magpagamit ni Lord. Gitagaan kag trabaho, gitagaan kag pinuy-anan, gitagaan kag negosyo, dili aron magtagbaw ka ang kay tinuod di man ka matagbaw na. Gihatag na sa Ginoo para damor kang mohatag sa Ginoo time. Daygo nimo siya. Duulo nimo siya. Dili kay nawagtang noon ang time nimo para sa Ginoo tungod sa mga trabaho. Dili na siya pamaagi sa Ginoo. So atong hisgutan mga kaigsunan nga ang libro sa Santiago nagdasig ni sa mga tao nga karon kabos. Nagdasig siya ug naghatag siyang paglaom nga ang mga kabos pauswagon gayud sa Ginoo. Lamang ang mga kabos nga mga Kristohanon muuswag lamang siya kung dato gyud tinuora ang iyang pagtuo. Kung dato siya sa pagtuo. Kaysa ako nang gikaingon, ang taong dato sa pagtuo musunod gyud na sa pamaagi sa Ginoo. Muuswag gyud na. Maubitaw nang ingon ang Dios ngadto kang Josue, tun-i kini, ayaw ni kalimti. Nya pangutana, wala bata malimot sa mga pulong sa Dios? Hinumduman na to damortang magtuon sa pulong sa Dios, damortang samuko ni Satanas. Na ay mga tao nga ipadala usab ni Satanas, pagtintal nimo,
pagdaot sa mga pulo nga imong nakatunan. Pero ingon si David, bulahan kayo ang tao nga dili maminaw sa mga tambag sa mga daotan. Ang tao nga dili maminaw sa mga tambag sa daotan, ni wala na'y panahon sa mga taong daotan, sila nga mga taong tinud-anay nga nagbasa sa balaang kasulatan. Salmo 1:1, diha gipakita mga kaigsunan sa Salmo 1:1. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga daotan, o mosunod sa gibuhat sa mga makasala, o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, og nagtuon siya niini adlaw og gabii. So kung kabus ka, seryoso ka nga mihatag og panahon sa Biblia, nagtuon ka og nagkinabuhi niini, muswag ka. Pero kung Kristohanon ta, tapulan ka itang mubasa, tapulan ka itang maminaw. O niya speaking about sa mga gastuhanan sa buluhaton, amutanan diha sa buluhaton, amutanan diha sa kalihukas Ginoo, magbagolbol pa. O niya may pakapin pang pangwinta. Panalanginan din as Ginoo? Dili. Ang mga taong bagulbulan, dili angay panalanginan. Angay silang silutan. Maubitaw ng unang Korinto kapitulo 10 versikulo 10. Ang tinuod nga Kristohanon nga pauswagon, di na bagulbulan, di na reklamador. Kanunay nang musabmitar sa tingog sa Dios. Nagtinguha gyud na sa pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Gani magpakisayod pa na sila. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Unang Korinto kapitulo 10 versikulo 10. Kinsay gipasabot ani? Ang mga taong kaabag kanhi ni Moses nga nagbagulbol kang Moses, misupil kang Moses. Diha sa Nahum kapitulo Numeros kapitulo 16 41-49. Sa unang Korinto kapitulo 10 versikulo 10, dunay cross reference diha. Dunay mga reference diha. Imura ng pinduton diha mga kaigsunan. Kung cellphone ang imong gibagamit, inigbasa nimo sa unang Korinto kapitulo 10 versikulo 10, kanang ayaw na ay cross reference diha mga kaigsunan, maunay basaha. Kay maunay gipasabot diha sila si Kora, Datan ug Abiram uban sa 250 ka mga o sa giingon diha sa Numeros, mga inila ba to? Mga pangulo uban sa mga inilang pangulo sa mga Israelita. Mao na nga ang taong kabos, ang Kristohanong kabos karon, maglipay ka. Pero lamang likay ni siya. Ayaw tuguti nga nakay garbo. Kay ang tao manggod nga nay garbo, dili gyud na katudluan. Di gyud na katudluan. So kung Kristohanon ta mga kaigsunan, aron mo uswag ta, kay ang Dios mo'y mo pauswag na ato, dili ang tao, dili atong gobyerno. Bisag sultihan ti ka mga kaigsunan, Kristohanon ka, unya tanang benepisyo sa atong gobyerno naa ka. Naa kay purpose, naa kay tupad, naa kay senior citizen. Sa panang uban diha nga mga say tawag ana sa atong gobyerno, bisag naa ka anak tanan, naa kay negosyo o uban pa. Sultihan ti ka, pag dili ka mapausanon nga tao, garbuso ka nga klase nga tao, di gyud ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw ng
ang tambag sa Biblia pinaagi ni Haring Solomon. Panultihon kapitulo 9 bersikulo 8. Ayaw badlunga ang taong garboso kay kasilagan ka na kalang nila. Niya, apan kun imong badlungon ang maalamon, tahuron kaniya. Munang kitang mga Kristohanon dapat naatay pagtuo, naatay kaalam. Before ang kakabos og ang kadato nga tima diha sa Santiago 1, gitudluan ta sa Dios kung unsay gipasabot sa tima, pagtuo og kaalam. Dapat kitang mga Kristohano naa gani tay pagtuo. Dapat dili na to ibulag ang kaalam. Kay ang taong maalamon madinawaton na sa pulong sa Ginoo. Pero ang taong garboso di gyud na madinawaton. Kung di ka madinawaton, dili mahitabo ang gisaad sa Ginoo nga pauswagon ka. Kinsa man ang mga tao nga mahimo natong kapanaminan nga gikan sila sa kabos, gipadato sila sa Dios. Ang Dios mismo ang nagpadato kanila. Yes, naay gigamit ang Dios nga may instrumento, pero atong makit-an nga ang Dios mao'y nagpadato kanila. Kung imo na siyang pangitaon sa Biblia, kinsa ang mga tao nga mahimo natong kapanaminan nga gikan sa kabus kayong kahintang, pero gipadato sila? Si Jose. Si Jose, mga kaigsuonan, pareho ra gyud nato. Siguro hayahay pagani ta. Hayahay pagani ang pipila nato kay ni Jose. Ngano man, naamay mga kaigsuonan nato nga mga profesional, nindot og trabaho, naas gobyerno. Ang uban naagyo'y kaugalingong negosyo. Ang pamilya ni Jose, ang ginikana ni Jose nga si Jacob, imong makit-an diha, mangunguma sila. Or kana bitaw namuhi silang mga hayupan. Kay ang mga igsuon ni Jose, nagatiman man silang mga hayupan. Gani, wala sila'y kaugalingong pakananag hayupan. Nangita silang mga dapit nga diin pwede nilang pakanon ang ilang mga hayupan. Nga usa ka higayon kung imong tan-awon ang sugilano ni Jose, gisugo si Jose sa iyang amahan nga si Jacob. Dong Jose, agpasa ang imuhang mga magulang, dad-i silang makaon didto, dad-a sila og balon didto, kinabiyaan ni ilang balon. Si Jose nga dili bagulbulan, dali kayong mutuman sa sugo sa amahan. Sige tayo mo, agpas ko tayo. Pero wala kabalo si Jose nga ang iyang mga igsuon dunay daotang plano niya. Ang daotang plano nilampos. Giplanuhan nilang patyon, dunay nitambag, lang ihulog sa atabay nga way tubig, karon dunay gusto nga muluwas kang Jose og bisang gamay nga sala atubangan sa Ginoo. Maunay mga taong dato. Ang taong dato og pagtuo, di gyud na muhimog sala atubangan sa Dios. Di gyud na musupak sa pamaagi sa Dios. Pangutana, kitang klase nga Kristohanon, wala ba ta musupak? Kay daghang mga Kristohanon nga Kristohanon lang, kusog kay musupak. Musupak sa pamaagi sa Dios. O niya ang pasanginlan ang mga pastor, ang pangasanginlan ang mga nangulog simbahan. Mga igsuon, si Jose, bisan unsa kalisod ang iyang naagian, wala gyud siya magmahay sa Dios. Wala niya mahay ang Dios. Kanunay siyang madinawaton. Yes, maunay gipakita sa kinabuhi ni Jose. Imagine na, gikan sa pinakakabos kay mag-atiman lang sila hayupan.
Kabantay ba mo og nakasuway ba mo og unsa kalisod kanang mag-ati maghayupan? Lisod na. Lisod sa ilahang panahon mga kaigsunan kung imong lantawon ang nasod sa Israel, dili inana kadaghan og mga pagkaon ang ilang mga hayupan. Labaw na nga dili daghan ang mga tubig sa ilang lugar. Maggama pa sila og atabay. Magkalot pa sila laom kayong atabay para makakuha silang tubig para maoy ipainom nila sa ilang hayupan. Diris Pilipinas, isalod ra nimo. Musalod ra ka or dadon ra nimo ng hayupan dito sa makainom na. Sa Israel, wa man tuod ko kaadto mga kaigsunan apan kung imong tan-awon ang Biblia, mihit kay silang tubig dito. So dili sayon ang pag-atiman og mga hayupan. Inana sila kalisod. Gikan gyud sa lisod nga kahimtang si Jose. Pero dunay saad ang Dios ngadto kag Abraham. Atong hinumduman, si Jose gikan sa laray, gikan kang Jacob. Jacob gikan kang Isaac. Si Isaac gikan kang Abraham. Si Abraham gisaaran sa Dios nga padatuon. Anang panahon na buhi pa si Isaac. Buhi pa si Jacob mga kaigsuonan, amahan ni Jose. Si Jose mga kaigsuonan, sa tanan niyang gihimo nga maayo ug matarong, diha nimo makit-an nga ang taong maghimo gyud matarong ubanan gyud na sa Dios. Ang taong ubanan sa Dios pauswagon gyud na sa Dios. Makit-an gud dihas Biblia nga pati ang Pinoy-anan or ang mga tao ba nga diin puy-an ni Jose pauswagon sa Ginoo. Muna mo ingon ko ba, akong dasig ni makakita gani mo mga alagad nga nagtudlo og nagwali ninyo o niya gipauswag mo sa Ginoo. Higugmaan ninyo ng mga alagad. Kay gauban ang Dios anak nila. Si Jose alagad sa Dios. Duna say Dios. Kung dunay mga tao sa imong kinabuhi nga dunay Dios, dili lang ang tao sa Dios mo'y muuswag, pati ikaw nga nag-atiman sa alagad sa Dios, pauswagon sa Dios. Kabantay mo sa kinabuhi ni Elias, ang usa ka babae nga balo, nga duna siya'y lana ug duna siya'y harina. Gamay na lang kayong harina ug gamay lana. Nangayo si Elias. Ingon ang babae, ang tinuod, na ako'y harina, na ako'y lana, pero dili na gani tuigo sa amo ang ako ang anak. Amo tong lutoon, human akong luto ato, mangaon me, man pangaon, mga matay na may tungod sa kagutom, wala na mamilain. Ingon si Elias, sagdi lang, lutuir ako ako ah. Kung Kristohanon kang alang-alang, hilasan ka hilasa gud nimong pastora ka. Hilasa gud nimo. Di ba? Daghang mga Kristohanon nga inaana og kinaiya. Ultimo ganing pagpainom og tubig, di gani kahimo. Kanunay awayon ang pastor, kanunay hadlukon, hulgaon, butan. Nay mga Kristohano inaanag kinaya Pero doon ay mga Kristohano na bisag dili nila kaila, nya nabati nila nga gipadala ng tawhana sa Ginoo para nila og nagmauswagon sila, giatiman nila pag-ayo. Maunay gibuhat ni Paraon.
ni Putipar. Sa diha nga nakita ni Putipar nga nag-uban ang Dios kang Jose. Nakita niya nga si Jose nagmauswagon kay gipauswag pod ang gingharian diin nagpuyo si Jose. Bisan kung dunay mga pagsulay nga nagian ni Jose, giubanan siya sa Dios. Usa sa mga nakapadasig sa akong kasing-kasing nganong giubanan si Jose kay wala niya tuguti nga makasala siya batok sa Dios. Muna nga kung ikaw usa ka Kristohanon, dili nimo tugutan nga makahimo kag sala og labi na nga dunay singgit sa imong kasing-kasing nga kung dili ka naningkamot ka nga dili ka makahimog sala og naningkamot ka nga ang mga tao dili makabuhat og sala, i-bless ka ni Lord. Pero kung Kristohanon ka, uyon-uyonan nimo ng mga taong na naghimog sala. Mga igsuon, si Jose nahimong gobernador. Siya'y tinugyanan sa tanan. Matud pa ni Jose, tanang mga kabtangan ni ining palasyo wala ko hikawi ani, gawas lamang sa asawas pangulo. Gawas lamang nimo asawas akong agalon. Grabe no? Grabe gyud ka humble si Jose. Grabe siya ka matinud-anon sa Dios. Muna nga kipauswag si Jose. Imagine na, kisa may nagtuo nga mahimong gobernador sa tibok Ehipto si Jose. Why gyud nagtuo? Ibin ikaw mga kaigsonan nga naminaw ka karon, wala gyud nagtuo nga kung magmatinud-anon ra ka, magmatinud-anon ra gyud ta, pauswagon gyud tas Ginoo man. Sultihan di ka, pauswagon lagi ka, saad na sa Dios, dili na saad sa tao, og ang Dios mismo ang magpauswag. Lamang bantayan nato ni garbo, kasina, aron mawagtang na siya, di gyud nato na tugutan nga maunay ato mabatunan. Sa atong pagpangalaga dapat dili nato ikumpara ni bisan kinsa. Labi na kung ikaw nangalagad ka, Kristohanon ka, doon na kay nabuhat, ayaw ikumparar ang imong nabuhat sa mga taong nagwali nimo. Kung doon na kay nabuhat sa buluhaton sa Ginoo, kanang imong nabuhat ayaw tao na ikumpara sa mga nahimo sa mga tao nga nagwali nimo. Kay wa kay angay anak nga mukumpara. Kay kung magsugod manggudtas pagpangumpara sa atong nabuhat ngadto sa mga nabuhat sa nagtudlo nato o sa nagwali nato o sa pastor nato, magsugod na ka og himo og mga pulong nga makadaot sa imong pastor. Magsugod na kag daot-daot anang imong pastor. Imbis makatabang ka, makaangin na ka. Muna nga, kung makabantay ta, nga gipanalanginan atas Ginoo, tungod kay dunay pastor nga nagatiman sa toa, damurtang mo submitar, damurtang mupaubos, like ni Jose. Unya katong mga tao nga naghimo og dili maayo kang Jose, wala ra sa dihatag da. Wala ra pud siya manumbalik. Wala siya magdumot. Wala siya. Kung imong lantawon, si Jose walay panahon sa mga taong dautan. Kay ang iyang panahon nahatag na sa tanan sa Ginoo. Wala na'y panahon si Jose sa mga taong dautan. Kay ang iyang panahon nahatag na tanan sa Ginoo. Muna nga katong mga tao nga naghimog dili maayo kang Jose, wala niya gukda, wala niya tagda.
Kay dunay minsay ang Dios. Nagiubanan siya. Ako nagtuo nga sa imong kinabuhi, kung matinud-anon ra gyud ta, tinuod gyud ang dato sa pagtuo. Pauswagon lagi ka. Ingna gud ang imuhang tapadiha, pauswagon lagi ka. Pailob lang. Paubos lang. Paubos, pailob. Mao gyud ay pinakaimportante. Gamita ang bunga sa balang espiritu. Pahari ang balang espiritu. Sa akong kinabuhi, mga kaigsunan, ug sa imong kinabuhi, ingon nga alagad sa Ginoo. Ingon nga mga sumusunod sa Ginoo. Wala na tay panahon ang mga tao nga sigig pangumpara. Dili ta dapat muhatag og mga panahon sa mga tao nga nagbuhat og dili maayo sa imuha. Kay ngano man, wala na kay dapat panahon nga mahatag pa. Kay ang tanan nahatag na nimo sa Ginoo nga mo'y tag-iya nimo. Kung nahatag na nato ang tanang panahon sa Ginoo, makawali ka og insakto. Makaampo ka og insakto para sa Ginoo alang sa mga tao. Damor kang makabuhat og magtuon sa pulong sa Ginoo nga seryoso. Sultihan di ka. Pauswagon lagi ka. Kay mao ni saan sa Ginoo sa mga Kristohanon, sa mga katawhan nga matud pa ni Santiago nga nagkatibulaag sa tibok kalibutan og apil ka. Apil ko. Kining maong mensahe alang ni sa tanang katawhan nga nagkatibulaag sa tibok kalibutan kung imong basahon ang pasiuna sa Santiago. Introduction sa Santiago. Pero sa Biblia nga nasa cellphone, dili nimo mabasa ang introduction. Pero kung ari kas Biblia di papel, naay pasiuna diha. Diha giklaro nga kining maong nga mensahe alang lamang nis mga Kristohanon. So diha nato makit-an nga dunay mga Kristohanong kabos, doon na po'y mga Kristohanong dato. Kung gipadato ta, dapat di ta manghinambog. Dapat mutabang tas uban. Munang diri sa tong programa mga kigsunan. Wala tay hunong sa paghatag og panahon para ang ato mga kaigsunan makakaton. Nagay mga panahon yun nga muhangyo rasad ko tungod sa sahay labi na kaganina mga kaigsunan nga ako yung ipaspasan og guna ang carrots kay nanay man eh. Atong bagyong Karen to bes? Christine. Atong bagyong Christine 2024 2025 24 tanong bes? 25 na 25 24 pa tong last year tong Christine maogi pag sabot na ako sa karot unya kay siging gibagyo 5 gutok ka bagyo 4 bato nga nagsunod nga matudpas mga broadcaster sa social media nagbumper to bumper ang bagyo grabe 4 ka bagyo nga nagsunod gani kuan gyutos nasa mga kaigsuonan nga ang Pilipinas giagian og 4 ka bagyo nga nagbumper to bumper wa pa gani kagawas ang bagyo naa na po'y misud nga bagyo nya timing to nga nagsabod kog carrots karon sige mag-ulan pila lang ka buok na nurok pila ka simana ako na pong saburan mao nang amoro ay amo ang gigunahan nya nangutana ko sa ako mga kaila karong Marso makaapas pa ni. Pero kung dili nakaapas mga kaigsunan naa po ni kagamitan para sa buluhaton sa Ginoo. Mao na nga karong Marso mga kaigsunan akong gipasalamatan ang Dios nga gihatagan tag higayon sa Ginoo nga makakrusada karong Marso. Krusada ta. Unya grabe ni ka-challenge kay preparation sa krusada. Unya magsugod ta og pabarog sa simbahan alang
sa katawhan nga magkahiusa nga magdaig sa Ginoo. Mao na nga akong gipasalamatan ang Dios. Akong gipasidunggan ang Dios sa mga buluhaton. Ako nagtuo nga kuang gyud na siya mo nay kaingon ko ba. Mura siya og samtang malmalandong bitaw ko, grabe. Kuang gyud, grabe gyud ang maayo gyud ka ang Ginoo. Walay sama ka maayong Ginoo. Kanang mamalandong bitaw ko. To 2023 gitagaan kog challenge sa Ginoo nga magtukod og FM radio. Kung ako'y kwarta. Pero si Lord ay bahala. Natukod ang FM radio 2023 sa Balok, Sitio Balok, Barangay Santo Niño, sakop sa Tanay, Negros Island. Pagka tuig 2024, gidasig ko sa Ginoo nga magtukod og FM radio diri sa Malabuyok. Dili biya na basta-basta. Dili na sayon oy. Unya diri sa atong programa, di mo kakita og solicitation letter. Ni broadcast nga moingon ko nga oy magsolisita para sa atong FM radio. No. Ang Dios gyud maoy nagpiyal nining tanan. Ang Dios gyud maoy nagpahiluna nining tanan. Busa angay sang daygon, angay sang pasidunggan, angay sang bayawon. Wala tay mahimo kun wala siya. Kung unsa may atong nahimo tungod kay nag-uban ang Dios atoa. Karon grabe ka challenge. Magdungan ang krusada, dungan ang selebrasyon. Imagine na, krusada og selebrasyon, Thanksgiving, anniversary. Unya magtukod pagyuta og balay alampuanan alang sa kaymayaan sa Ginoo. Unang kaingong Lord, maayo ka, ayugod ka. Walay sama nimo ka maayo. Grabe ka, matinud-anon ang Dios. Grabe ka matinud-anon ang Dios, mga kaigsuonan. Ang iyang pagkamaayo kanang dili gyud ikakumpara sa tao. Wala gyud makatupong ni makakumpara sa pagkamaayo sa Ginoo. Kining tanan ako ra gyud nang gihilak diha sa kong pagdaig sa Ginoo. Maayo kayang Ginoo. Ing na imong tapad, maayo kayang Ginoo. Kining bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 11. Alang ni nimo nako, alang ni nato nga mga katawhan sa Ginoo. Ot ipasabot gitagaan tag paglaom nga kun unsay imong kahimtang dili mo sugot ang Ginoo nga diha ra ka kutob. Pauswagon lagi ka. Dapat musalig ug mutuo lang kaniya. Ang tao nga misalig nagpadayon sa pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Ang tao nga dunay pagtuo sa Ginoo nagsubay sa pamaagi sa Ginoo. Atong hinumduman dili lang si Joseph ang gipalambo sa Ginoo. Si David, si Job mga kaigsuonan kung imong lantawon sa Job kapitulo nibalik biya gyud to zero si Job. Human nga gisulayan siya pag-ayo nabalik sag zero. Nga kung imong lantawon ang history ni Job mga kaigsuonan gibiyaan sa siyang asawa, gitunglo pag yun siya. Imbis si Job mga kaigsuonan nanginahanglan sag simpatiya, pagdasig siyang asawa, naunsa man pud ang asawa ni Job. Gibiyaan man siya. Ingon ang asawa ni Job, tungluhan ang imong Dios. Magsige ra ba di kag daig? Daig sa Dios, tungluhan ang imong Dios og kamatay imo. Unsay giingon ni Job? Kanang imong sinultihan daw sama sa usa ka babaeng buang-buang. Modawat ra ba di tag mga maayong butang? Di ra ba di tag kadawat og dili maayong butang? Ingon dayon siya, nataw akong hubo, dawaton ko nga mamatay sad kong hubo. Pero namatay ba si Job nga walay nahot? Back to zero si Job.
wa say asawa, wa say mga anak, tanan, wa say mga kabdangan. Pero kung imong lantawon mga kaigsonan sa Kapitulo 42, tanawa, gipadato pag-ayo si Job. Onya mitubag si Job sa Ginoo, nasayod ako nga gamhanan ka kaayo. Mahimo mo ang tanan nga buot mong buhaton. Nangutana ka nganong nagduha-duha ako, imong kaalam nga unta wala man ako'y kahibalo. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisguti. Hisabti. Mga kahibulungang butang nga dili ko gayod matukib. Imo akong giawhag sa pagpamati kanimo og sa pagtubag sa imong mga pangutana. Kaniadto na sayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban. Apan karon nakita ko nagayod ikaw sa kaugalingon kong mata. Busa naulaw ako sa tanan kong gisulti og hinulsol ako pinaagi sa pagbuludod og abo. Human sa pagpakigsulti sa Ginoo kang Job, giingna niya si Elifas, nasuko ako kanimo og sa duha mo kahigala. Kay wala kamo makasulti sa tinuod nga bahin kanako sama sa akong alagad nga si Job. Busa pagkuha kamog 7 katurong baka, 7 kalalaking karnero ug ihatag kini kang Job ug ihalad kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kaninyo ug pamation ko ang iyang pagampo ug dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta kaninyo. Kay wala kamo magsulti sa tinuod ni bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. Unya versikulo 10, unya human makaampo si Job alang sa iyang tulo ka higala, gibalik sa Ginoo ang kadato ni Job ug dubli pagani kini. Unya ang tanang igsuon ni Job ug ang mga higala niya kaniadto miduaw kaniya ug mitambong sa iyang kumbira didto siyang balay. Gipadayag nila ang ilahang pahasubo tungod sa gipahamtang kaniya sa Ginoo. Ang matag usa kanila mihatag kaniya og salapi og singsing og bulawan. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job. Labaw pa kay kaniadto. Napanag-iya ni Job ang 14,000 ka karnero, 6,000 ka kamelyo, 2,000 ka baka ug 1,000 ka asno. Nakabaton siya 7 ka anak nga lalaki og 3 ka anak nga babae. Ginganlag niya himima ang kamagulangan og ang ikaduha ka siya og ang kimaghuran Karen. Hapo walay babay nga sama katahom sa mga anak ni Job. Og sa tibuok kalibutan gibahinan sila ni Job sa iyang katigayunan uban sa ilang mga igsoon. Dinhi giklaro ba na ang taong kantigong modawat bitaw mamaayog dili mo mamaayo? Kantigong modawat kay ang taong kantigong modawat di gyud na kalimot pagpasalamat sa Dios. Kana bitawng mudawat ra gyud ta mga kaigsuonan kung unsa ang gipasinati sa Dios. Di gyud ta kalimot sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Apan kung di ta madinawaton, daghang kay tang pangutana sa Ginoo. Buta nga dili na makatabang nato. Unsa may dapat ikinaiyahon aron makadawat ta? Dapat mapaubsanon ta. Dapat mapailubon ta. Mapaubsanon ka kaniadto, dapat tublihon nato ang pagpaubos sama ni Job. Si Job mga kaigsunan grabe gipadato sa pag-ayo sa Ginoo. Si David kung imo hang hisgutan ang kaagi ni David, unsa ra gud si David? Mag-atiman lag mga tig-atiman rag mga hayupan. Bakiro ra si David. Pero nahimong hari ug nakaanak pagyug. Grabe nga maalamon nga anak. Daghan kayong mga mahimong example nato nga kung mapailubon ra gyud ta, mapaubsanon ra gyud ta mga kaigsuonan. Paswagon lagi ka. Pero mo lagi na ang atong pagtuo dapat na ikalang. Ayaw ka guol ug ayaw ka subo kung kabus ka karon. Kay pauswagon ra gyud ka. Lamang ayaw katuni ang pagreklamo, ayaw katuni ang pagpagulbol, ayaw ikumpara ang imong nahimo sa mga nahimo sa uban.
Kay mahitabuan na magpataas man ka. Di ka ka pailob, di ka ka paubos. Sulay, sugdi ang pagpaubos. Sugdi pagpaubos. Likay ang mga taong garbuso. Kay makakaton unya ka. Unya ingon si Solomon, dili na unya ka kalingkawas. Muna nga ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong garbuso, sa mga taong hambugiro, sa mga taong kulang og pagsalig sa Ginoo. Pero believe ka is kaugalingon. Mao na nga pakig-uban sa mga taong seryoso. Unya kung naay mga taong seryoso nga imong ikauban, bantay ang imong kaugalingon, basig dili na pud unya na seryoso. Kay dauton ra pud nimo tong mga taong seryoso. Pero mao ni akong advice ug ako nagtuo gikan sa Ginoo. Unsa may imong kahimtang karon? Kat-on ni pag-ayo ang pagkamapaubsano. Kat-on ni. Aron makakat-on ka sa pagpaubos. Kung doon na may mga tao nga dili maayo, ilayo ang imong kaugalingon. Seryosoha ang pagbasag Biblia o pagkinabuhi niini. Pauswagon lagi ka. I guarantee in Jesus name, sumala sa gingos Biblia, muuswag lagi ka. Muuswag lagi ka. Nyatiman ini, pag muuswag na ka, ayaw hikawi ang Dios. Damor kang makaampo sa Dios para sa mga tao. Damor kang makisulti sa Dios para makasulti usab kas mga tao. Daghang kayo mga tao nga gipauswag sa Ginoo nga grabe ka pobre kaniadto. Si David, si Esther, si Abraham, si Ruth mga kaigsunan, kung imuhang tunan ang kinabuhi ni Ruth, na way tarong Pinoyanan, way tarong pamilya, pero sa dihang nag-alagad sa Dios, nagmatinud-anon sa Dios, gipangasawa sa ni Boaz. Unya kabalo ba ka? Si Boaz nga nahimong niyang bana, nakaanak si Boaz og Obed. Nya kabalo ba ka si Obed? Amahan ni Jesse og si Jesse amahan ni David. Unya dito sa laray ni David na tao si Jesus. Grabe. Ngayon ko nga unsa ragod ang kahimtang ni Ruth. Pero tindaghan natang pwedeng hisgutan mga kaigsunan. Kung nahitabo na kaniadto, mahitabo sab na karon nga dunay mga taong perting pobreha, pero sa dihang nangalagad sila sa Ginoo ug seryoso silang nangalagad, gipauswag siya. Kinsa man na sila? Katong mga taong hambugiro, katong mga taong mga bisyoso, katong mga taong garboso, dili oy. Katong mga taong mapaubsano sama kanimo. Magmatinud-anon kita sa Ginoo. Iman labaw nga matinud-anon ang Dios. Mao ni tipigi nga bersikulo. Kung mahimo memorize sa, kadi makakatipig pud og dili nimo na memorizeon. Memorize na. Salmo 18:25. Si David naghimog prayer diha. Ingon siya, o Ginoo, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo, ug maayo ka ni adtong hingpit. Mao bitaw nang ang krusada ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 5 versikulo 48, pag mahingpit kamo kay ang inyong amahan sa langit hingpit.
Unsa may imuhang trabaho, negosyo, I declare right now, pauswago na, pauswago na, pauswago na. Dili aron magtagbaw ka sa mga butang nga imong biyaan, kundili aron damor kang makatabang sa buluhaton sa Dios nga atong gialagaran. Awit makalangit, why imposible? By John Gamboa. Diri lang sa to programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Why imposible mga kaigsuonan? Sa pagmata sa kabuntagon, presensya mo akong unahon. Ang puno Sunod nato nga panag-uban mga kaigsuonan, ato nang hisgutan ang sulod ng kasing-kasing ko. Santiago Kapitulo 1, versikulo 12. Pagsulay o pagtintal. Grabe bitaw kanindot ang mensahe sa Ginoo diha sa Santiago. Una, pagtuo ka alam, kakabos o kadato, pagsulay o ang pagtintal. Nya sunod, pagpamati o pagbuhat. Kasi daghanat ang makatunan ani. Unang ako moingon, congratulations. Kay sa imong pagkat-on ini, i-bless kas Ginoo kun trabahoon nimo ang mensahe niya. Ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kadaugan. Ika ni Gingging Simpron tulo sa akong luha, pastor, basta maghisgot na og buluhaton sa Ginoo. Si Girly Salbian Pigalan, good, amen, God is good. Si Bernadita Regis, amen, tinuod gyud na ang kamaayo sa Ginoo, wala gyud katumbas ang iyang buutan og pagkamaayo kanato. Thank you Lord Jesus, dalaygon ka sa Dios sa tanang panahon. Angayan ka namong pasalamatan gikan ni Sister Waning, tinuod gyud na sis. Si Divina Daitol, amen, right pastor. Si Jeanette Tiniola Milosada, amen. Gingging Simpron, tabangi ko ampo pastor, malampuson akong lakaw sa Manila. Ang Ginoo na side sa tanan nakong mga tinguha, dili lang sa akong kagalingon kundi para usab sa bulaton sa Ginoo. Mulampos ra gyud ka Sister Ging. Walay buluhaton para sa Ginoo nga dili magmalampos siya. Mulampos ka. Iblis ka sa Ginoo. Rachel, angayan ka o Dios nga pasalamatan, pasidunggan og simpahon, dalaygon og mahalon. Daygon og mahalon, maayo ka nga Dios. Gika ni Divina Daitol, unya ang asawa ni Job pastor, gibiyaan man siya, naunsa naman to. Mora ni pangutana mga kaigsuonan, mora bag ka na batang mora bitag katong na pangutana nga naunsa man to si Judas. Sigator na ng pagkaon og naunsa ang asawa ni Job. Pero kung imong tan-awon gyud, dili gyud na mapakyas bitaw ang giingon sa Biblia. Kung unsay gipugas, maoy anihon. Kung nagtanom kag hangin, moani kag bagyo. Adik gyud pud to mahitabo mga kaigsuonan nga ang gipanulti sa asawa ni Job wa say anihon. Maayong gabi mga pagiguban og maayo nga pagpaminaw sa tanan nga moripli nini nga mao nga programa. Gikan ni Kimberly Navio Larissa, amen, isami nga gipanalanginan sa Ginoo basta tinud-anay ka sa Ginoo. Pauswagon gyud ka. Wow. Nangayo mi og balay sa Ginoo karon naa na mi kaugalingong balay. Aton pa ugwa jud mi pagut mi sa Ginoo, dalaygon ang Ginoo kanunay. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo. God bless us all. Pinindota. Salamat sa Ginoo gikan ni Kimberly Inobio Larissa. Salamat sa Ginoo. Muna nga akong kantahon tong lahutay kay naay kanta diha mga kaigsuonan katong last nga stanza. Kung gipanalanginan na ka, ayaw kalimtis siya. Damor kang moalagad niya. Kay naamang ko'y panahon nga murag ang tao grabe na ang panalangin, malimot na noon. Di na noon makahatag og panahon. Dili ta dapat inana kay kita Kristohanon. Amen. Imposible.
imposible. Basta unahon ra gyud si Jesus. Saan na ka? Walang imposible, basta unahon ka. Okay, ako ang katahon tong lahutay mga kaigsonan kay naa dito ang last stanza nga kinahanglan natong masakpan o kanunay nato ng tipigan kanang kung ang panalangin maangkon mo na. Ayaw kalimot daygas siya. Ha? Dili kay itong kaugalingon mo itong daygon. Dili ta mo ingon nga pinaagi nako ni. Naabot ni. Ug wala pa ko ani, di ni maabot. Hilas na kay na. Masuko ang Ginoo kung inana ang atong makatunan. Muna kung damortang panalanginan, damortang mapaobsanon. Awit pa kalangit, lahutay. Lahutay lang, diri lang sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, naman utlanan. Busa ayaw kaloya kay may ungmaa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mongit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot, pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay may ungmaa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot kunya, kay ang panalangin ya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya ay may ungmapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya.
ug dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Awit makalangit gugmang maunongon onya man ani manamilit nako. Kay atong oras mga kaigsonan alas 9:27 naman. Okay, gugmang maunongon atong awiton diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sukad pa kani ato, iuban na mo ako. Sukad pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pas talagma, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunongon mong gugma. Nagadasi, nagalingon sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyong maunongo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Sukat pa kani adto, giubanan mo ako. Sukat pa kani adto, giatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, kiluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunongon mong gugma. Nagadasi, nagalibong sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyong maunongon.
panahon. Kayang gugma mo kanon ay panungo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, nawata ang mga alad ko. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mangalad. Kay ikaw ang ipadala sa amin, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbato ka, apan ang imong pulong. Ikaw lang ang angayang simbahon, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa, thank you Lord, imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. Amahan na mo nga Dios ang kagagahom,
Salamat o Dios sa mga pulong nga among nadunggan na sabtan ng katunan. Salamat o Dios sa walay hunong nga pag-amuma ka namo. Imo kaming ipanalanginan karon sa imo mga pamaagi, sa imo mga minsay nga naghatag ka namo paglaom nga dili kami dapat mag-uol, dili kami dapat magsubo, dapat hinuon kaming maglipay kay duna kay saad sa matag-usa namo kakinabuhi nga kami imong pauswagon, imong palambuon. Lamang dunay gikinahanglan namong makatunan, lamang duna kami gikinahanglang buhaton aron ang imong mga saad amo gayong maangkon. I declare blessing right now sa matag-usa nga dili lamang kami kutob sa pagkat-on o pagpamati kundi sa pagkinabuhi nini. Tabangi ug ubani kami nga ang tanan namong mga nakatunan amo gayong maikinabuhi sa pagpuyo sa kalibutan. I declare blessing sa matag-usa in Jesus name. Amen. Okay, amen. Dalaygon ang Dios sa mga kigsunan, nagpanalangin kanato kini inyong igsuon Pastor Gideon sa gihapon moingon sa atong programa ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Ugma kita-kita gyapon ta, uban-uban gyapon ta sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and good night. No fear can stay, no doubt. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. This is how we made our workflow better than ever with Monday.com. It gave our team one centralized workspace where we could easily manage all workflows, files, people, and data. Now we work in sync, so everyone knows their part in the big picture. By connecting our calendars, messages, and emails to our Monday.com